Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Face-to-face class sa syudad sa Cagayan de Oro City. Temporaryo unang gipasuspenso sa Cagayan de Oro City LGU alang sa himuon nga inspeksyon sa mga classrooms human ang nasinating alinog sa milabay nga simana. Ano yan? Detalye. Pinasikad sa executive order nga gipagula ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy Domingo sa gabi, gimando niini ang temporaryong pagsuspenso sa face-to-face classes sa tanang level sa pampublikong tunghaan sa syudad. Nunot sa nasinati nga sunod-sunod nga linog sa milabay nga simana. Kini aron masiguro sa LGU ang integridad sa mga classroom sa syudad. Una pa man mo balik sa klase ang mga bata alang sa mga pribadong tunghaan. Anaan sa ila ang desisyon kung magpalayo ng ilang klase apan kinahanglan nga magpasa og certification ngadto sa Office of the Building Official nga luwas ang ilang istruktura. Tungod sa maong mando, dali nga naglibot sa mga eskwelahan sa gobyerno ang team sa Department of Education Cagayan de Oro City Division Office, kauban ng ilang engineer ug DRRM coordinator aron masuta ang kahimtang sa mga classroom sa syudad. Sa Cagayan de Oro City National High School, Senior High School Campus, naabtan sa GMA Regional TV1 Mindanao, si DepEd Engineer Eli Mamaklay. Aduna sila'y nakita nga mga gagmayng crack sa poste sa usa ka classroom sa ikaupat nga andana sa building, apan dili man kini peligroso. Pag diri ka sa poste, ang crack naa diri sa tunga-tunga sa midspan. So makita nimo dako nga crack diha, through intro na siya. Sa beam po, through intro, mo na yung pinakadelikado. So karon kung nakay makita nga mga crack lang diri daplin ana, og diha sa ilalom sa beam, nga normal lang na siya kay mulihok man na ang kuan, mulihok man ang wall, kung mulihok ang building. Dugang ni Engineer Mamaklay nga giuna nila pag-check ang mga tunghaan nga adunay mga high-rise building tungod mas delikado kini kumpara sa mga classroom nga usa lang ka andana. Aminado sab si Engineer Mamaklay nga pipila ka mga classroom sa syudad ang karaan na gyud ug kinahanglan nang ipailawom sa retrofitting aron masiguro ang integridad niini. Hinuon sa kinatibukan, walay classroom nga naapektuhan gyud sa pagtay og sa linog. Sa ako natuyukan nga kuan, sukad atong Friday, wala man say kuan, wala say major gyud nga mga cracks. Pero lang mga normal lang nga kuan, minor lang. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.